malasan kung kang gahapong adlaw. Hurot yung kwartas kong amigo nga si Bay Alimokoy. Unsan ba sa ninuong duwaa nga? Sukad yung nag-ilis-ilis kong tako. Kaya naman nung kukigo, basta mo lasbol na. Suswa ba katong magmahay si Bay Alimokoy no? Pero kay bawo kung di ito siya magdali-dali o mahay kay kato pa man sa mga higayon na ng pili. Nga karon, guwapo kay nga ako ang mga damgo nindot kayo mo nang gisayo kong mata. Wa ko maligo. Kay karon, iniguwa na ko ron. Makuha na ko tanan og akong mabawi ang akong pildi gapong adlaw. Akong adtuon si Bay Alimokoy kay ako wa na di ko'y kwarta diri bisig piso kay nahurot gyud gapong adlaw sa pusta kay nisalig ko kay pati mastiran na ko sa bilyad niya. Ang iman-himan pa di ay ung kayo wa no ko kasud mo ikinatapusang tirada kay blast ball god. Kastilan may maluoy to kong amigo nga si Bay Alimokoy kay ako atong adtuon kay magpapinansa sa kunyang usab kay parang makabawi may sa among pilde. Mao ra gini akong buhaton kay siya may kwartahan. Ako wa magi koy kwarta. Siya may pinansing nako. Muna ako adtuon siya. Paita ba niya kung kahimtang oy. Ako mo nahimong ulitaw nga guwang bayot ri uyab. Saon man? Wa man yung pila importahan. Maoron na pirmi na kung pangortahan ang bayota kay daghang kwarta. Unya, gahapon adlaw, di malas kayo. Kay siya bay tuto nga akong gipinansingan sa bilyard. Napildi kong 10,000, hinatag ko ba tos bayot? Problema. Wa ka igo sa lasbol. Maong karon. Bastag mo. Hatag akong darling nga bayot. Kung kwarta. Di na ko mo pinansing niya. Di na ko mo pinansi may tutong bilyard-bilyard kay grabe pagka kuribruna. Katulon mo na kayo nito hanag maglasbol. Maong karon. Ang ihatag sa kong bayot ron. Lain akong gamitin. Ngadto kong kasino. Sakto. Ay, mahal, ganin na ka. Yan siya. Ganyan ko pinaabot mo dre. Bobaya ka nga. Na ako'y lakaw karon. Maulagi. Unsa may, pila may imong gikinahanglan di ay. Ako mahal. Gahapon adlaw mahal ang imong gihatan akong 10,000. Malas kayo. Napildis bilyard mao nga karon. Ngayo ko nimo kay maadto ko sa kasino. At sige ha, ay kabalaka na tagaan tikaw. Ana, pero ayaw gipangitag lain baya mahal ha. Kay napurdoy na baya ang akong amahan mahal. Sa sige nimo og sugal sig pangayo nako, sige lang kag ana dito sa kuan ako. Wa pa ko nimo maana mahal. Sige lang ay kabalaka kan bilyard man gumi ako lingaw. Gikinig akong amigo sa si tugsok puting pagka para tuluna oy. Wa ka igo gapon sa lasbol. Lingawan niya ako mahal ha. Ay kabalaka kay iguman akong adtos kasino inig uli na ko unyang hapon. Anhi unta ka. Kana mahal. Kaligo ha kaligo. Oh, Ay. napurti na ba akong pagkasiksi ha mahal ay. Kana mo akong ganahan. Mao bitaw nga ganahan ako nimo kay abi nung unsa. Kung hatag ni kwarta na ko, ningaw din ko nimo mo nga. Sige Sinahanglan na, mahal, maligo sige ko mahal. na. Ay, salamat mahal. Nya mahal. Kami na sa. Ugasi ang lubot nimo unya ha. Sige mahal, sige mahal. Sige na ha. Nya, biyan sa kadiha oy kay moadto sa ako kag ipakita niya akong papa. Sige. Kwarta na sad. Ha. Di na ko ni ihatag ni abay tong di na ko pinansir niya. Adto ko kasino. Ako ning anong kwarta kay. Simpre, lawas di ako ani ang bayad na hinuon. Siya ra mi muhurot. Bahala. Bay, di. O bay, kabaw man kan diri niya ako diri. Dito ko sa inyo ham niya. Wa man ka dito kay bawa man ko nga dili ka magatang-atang kun sa imong mahal-mahal mo katong bayot ba. Nya ana ka kay balik tag duwa kay nindot kay kung gadam gubay. Makabawas na kita. Di na ko mo pinansir mo ba? Pati pagkakulibrubunan ni mo pati na tulunan ni mo. Nung sama ka. Last ball gapon, Jis. Kaungong pasbangag imo pang gisipyat. Kana ba di gina nimo matag-an basta nyon ana nga klase sa duwa. Ang importante makabawas na ron kung nala kay kwarta. Ug di pahuman lang sa kurya kay ilisan natin kag makadaog ko. Wala ko'y kwarta bay. Iya akong uyab nga bayot. Di na ko siya mahatag na ko. Tayagon hakin sa man atong yung bayong tagot. Si Taguro. Taguro. Kana mo Kwartahan yan ang bayota. Problema lang. Napulaan na siya hinatag na ko. Mao nga. Kung gusto ka, ina siya nga. Ato siya sila nga. Ina nga ikaw na mo. Siya na mo pinansir ni mo. may Kaya ako pan. nila kung pinansir mo ba. Wala lagi ko kwarta. Gapog 10,000 to yung yata na ko. Wagi ka. Daog sa kakusa. Pati pagkayatan mo. Kuruga man mo kamo. Basigi po tingin kaglulo. Sa kani ikuan tayo sa inyo laing lingaw. Nya panita ba adtuon ako to imong uyab nga bayot. Adto sila nga. Unya og magpatira na ko. Okay rin.
Ay, way problema na. Kanang bayot. Basta mo hatag ginagkwarta nimo, gamiton jud ka na. Gamiton jud ka na. Pero Matay no. ang importante, nadako siya og gihatag nimo nga pahunan kanang adlaw. Kay basing mo bawas ka. Mausan no. Mudaw gani ka. Uli ko gamay atong pindig hapon mati malasa sa nimo. Lagi way problema ihatag ako nimo katunga. Sige Sige, atuon ako nga. Sige bay katilaw ni ko ani bawa tao. bahala na ka bay. Ang importante nga kini akong kwarta nga gihatag sa akong uyab nga bayot para sa kasino ni. Magdali ko basi sirtion binason ko nga wa na koy amigo nga akong ipinansingan. Kita ning anak ka oy. Mo gini makapurdoy gyud ako sa mga halin sa yuta. Mupay napay 5 ka Ay, barko. papi! Hoy, kadi naman sa kang makiat-kiat. Dadito ko sa ko ang mahal ako nga si Alimok ko, uy. Ang kwarta na kong gagitaguan ako to sa halin sa yuta. Unsa man imon man sang gilabtan nito oy? So sa iyo na lang gunahuna agud kay maro man na akong kalipang. Ikaw ha, Ah, pagtarong gyud sa imong ka, kuan gid mo, ikaw na sobrahan gyud ka sa kabayot nimo. Basig masira nimong baba nimong buanga ka. ngano nga balaka man ka na, uy, ang importante nga na ako'y gimahal, uy. Unya sa to pa de karon nakita na sa dimo si Alimok ko ay. Mao gani ak paggiadto. Napakay kwarta diha, papi. Ano naman taong kay imong masampun ang sa nuno ang kwarta kong tinaguan imo pag gipanguha. Di ako'y kwarta 3,000 lang nabilin sa halin sa yuta. Abi tagay lang ko ana bibi sa 1,000 na lang. Sige ha, ang importante, ikaw, magsubran ka na imong pagkabayot yun, animala ka na ko. Na, palpalong mo na. Ayaw mapangag baya ko di na gito mahadlok. akong mahal. Madyo, magang mapangag, pangag na magaraan. Hindi lang pangag kay namsa ko'y gwapong lalaki. Unya ikaw, wag gyud kay babae nga dugay na naluyong si mama na. Sige, Dugay sige, sige. na. Sige, paulit to ha. Kaya ako, mangita ko laing babae. Kaya parang ikapuling ni mama nimo. Ha? Paulit. Kanang gwapa ha. Uli. Atin ako. Oh. Tukos balay. Sus, itay anak ka. Grabe. Nag-ugtas ko payo. Kanyang ulo ganin, upo na ganin, tungod na niyang ka. Ambisyan niya nga. Nagbayot niyang animal na ko. Nangla maato na ko sa, ko kay mangita ko sa babae niya. Ato sa kusbungan, kaya na pa mo kay 2,000. Oy. Ay, tagoro. Dito ay. sus Sama naman ka. Tumbuangan yadto ko sa ilang bay-ali, di ba? Kailan mo nang ali? Oh, ako man tong hinigugmagit siya. Ang hinigugma to nimo. Atay maor sa ni tumong tuyo ra kuron si mo hara kay dugay na kay kung nangandoy si mo hang kung galingon kampi man di ka siksiha di ay. Ay, ana, oy. Kaya sanay ka pong ni Alimok ko. May problema di lang ka masulti. Basta tagay lang ko diha og para pang puhunan ako sa bilyan kay wag ko kwarta diri. Ah, sige. Kaya ko'y 1K diri unya. Kini. Lipay ako, palipay ako. May problema. Be are be. Gi. Dili na, wala na naroon panahon na. Unsa man di ay? Ako na mo mulita. Ay, sabaan mo. Uy, Ay, tayo. ay, saba ba? Ayaw, di Gabi na pa ko. magkaya ni mo robot. Oh, ikaw na lang niya. Natagpaw na ko. Pinadapang sa mo. Di nagkutrabaho ito. Sulti si Alimok ko nga. Hindi binahan sabi na kung ako. Magpakilaw yung taong ako Balot ko sa taani. Na, di na kumlahat bilyaran. Sakit kaya ko lupot. Ako kay bunang taguro. Kaya.